Good morning guys, welcome to my channel. Manginhas na po ta guys para tumikon guys. Manginhas na po ta guys, kaid-kaid. Okay guys, kuan. Okay guys. Mauga po guys sa unang kuan. Ay yung mga po kuan. Guys, kuan guys, kanang kapit nagtaod. Nga dapat magkuan ta guys. Magpaspas ta kay nagkuan ba. Ato ning lutuon guys, kuan. Paglutuan ay kanang gisahon dito guys. Itong gisahon niya ang kuan niya. Ini kahuman. Kuan. Magsabaw templahan guys. Pinobre ra nga pagkaluto guys. Para kuan. Ang importante kuan. Pasudlan atong tiyan guys. Tara ning gisahon guys. Mauni guys, start fish ni guys. Start fish na no. Start fish ni guys nga na diri sa kuan.